Dili ka una, dili. Dili ka una. Sana naman cellphone ako. Dili sa kare. What's up mga kapalpak? Behind the scene sa Janwa Mix TV. Okay mga kapalpak. Ibu ka sa asawa ni Hindi ko Kali. Ang full video ni mga kapalpak. Makita niyo sa Janwa Mix TV. Sigat kan mo sa asawa. Oh, siguro alam niyo, sigat kidat. Ya. Ini kidat dia dai kay tanaw sa tadi sisar nya. Nay partner niya nga musbal. Rolling. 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 Action. Cut, balik kos. Oke, pernah hati teman. Rolling action ha. Oke, nasak na ka deh. Rolling action siya. Tanaw na ka sa ubos pre. Ano ka pre? Ay, tanaw. Kana. Ato ka tanaw ha. Dili pre, ana nila. Ari mong mata nila ba? Dili kidaog. Hindi ka lagi. Pre. Ya wala ka deh, wa pa ka hikap dia, hikap. Tanaw pa ka dia. Pre. Ya tanaw to. Magtumbang mo pre. Okay, rolling. Dito sa ubos pre, tanaw. Okay, rolling. Action. Pinanggag ikaw na. Ay, man di bata, tok para bro. Buan ba? Bro siya dito. Rolling. Action. Dadaalan ko ni. Bakit sudah to? Dadaalan lang kay. Sundang pa may basol. Dadaalan ko na. Ano na? Dili, nyara sa David Dagma. Sunod nagbangon niya. Hindi ko na siya dagan. Rolling. Nga mo lakaw kung gutay daw. Hunong ka. Tanaw juga tutok juga. Tutok ka. Tutok ka. Lakos ka. Ay lagi asing rolling dulu. Ya daw. Oke utot eh. Tambah guru ya. Rolling. Action. Tinggal ka dulu. Naglamban niya sa ano. Dol, lingir ka dulu. Lingir ka. Murang kusar mo naong ba? Nah, disuruh ka barang sundan Kita mere dile. Di ba kita. Bebal pa ka. Rolling ha. Pernoso mong naon na lang. Okay, rolling. Action. Daw. Sige. Daw. Ini kami. Okay, rolling na. Ayun, ikaw imong kami brother. Ari lang kayo mo. Anak-anak, dili pikas ya daun. Pikas daun anak, pwede makita. Ana dia betul. Ana daun, dina. Di anak sakto na, ana di makita. Kita kay pag isa lagi tangi kami. Putay isok-sok kami yang ada bit. Kana. Daw. Kana. Ang imo sure sige. Sure juga pari. Ya ingat lagi mari. Daw. Okay, rolling. Excited dah. Rolling. Action. Kayo mari kay. Pwede ka pa rin. Ya kita berani. Dapat balik bro. Lagi dapat. Satu toting ha. Satu toting. Ini betul. Rolling. Action. Nga mo hunong ka di ana pita dol. Kung tutok kanila. Kita lang sa dito. Pormade pre. Sana. Buat. Pormade. Lupot ba. Rolling ha. Tanaw dito idol. Rolling lang. Sabar ha. Rolling. Balik. Oke na. Rolling. Okay, rolling.
Action! Ano siya? Yeah. Magkatra ko, naglingin mo. Ibuong ka ba? Doon yung tao. Doon nakabantay ka. Dire ka lingin, sir. Dire ka lingin ha. Para makita tong mamaagi si Iboy Palpak ba. Ari ka agi dala. Ari ka pikas dol. Ari ka dol. Padung ka sa kadol. Mo ari yung papilo ra. Basa na buka darling. Pwede sa Tuason. Kaya ako na Tuason darling para di taas. Ako ang Tuason darling. Ano ba? Ako ito aso darling. Nawalin mo. Tama ni mo laway pre ga. Atak-atak pa natin luura ni mo. Yan susulan mo ganiya okra. Yapag mo siguro ka pre. Hoy! Ito, pre. Saan naman tao? Gabi naman kadugong subian. Paminawa ko. Ay, pato! Tungo sa ako! Ano nagkaingo mo ito siya nga? Musawag siya sa ba? Ako usawa tuwag mo ito sa para ba? Bisa nihilog mo ito yung sa mo nun. Bisawa mo ito sa ito ganiya pag-amot nga. Yuta pa! Saan mo ito usawa ito sa pa? Masuko. Ako ito napasuko sa ho eh. Jolene. Sure ka pare? Oo, Mari. Ana, duro ni. Ika na mo pare. Kuya, huwag Uli ka. Janitor. Diglingin mo dito. Agana ka ni dol. Diglingin mo anak ka. Agana ka pura ba? Agana. Nek ka tong tanaw kaniya. Tutok mo si sir. Tutok. Ano ka? Sure ka lakaw. Kana wara atin mo ha. Isura. Ako ang kagkuhan nila. Sima niya. Ay, ito. Telefon ba? Ako ang mga acting. Mana ka? Janitor sa Tris Bangka kanina. Sir. Diglingin mo doha. Diglingin anak. Anak, sakto ni sir. Okay, rolling ha. Okay. Rolling. Action. Cut out. Dire. Dire. Tara. Dire. Dire. Ya. Rolling action mana ka? Apa ka? Okay, rolling ka. Okay, lakaw ka. Okay, rolling. Action. Cut. Baru na ka tol. Rolling action ka na. Ka. Pasal juga ko para. Kita ko mata. Ada pikas. Enggak. Oh. Jaga. Okay, rolling ha. Okay, rolling. Action. Cut out. Rolling. Action. Mari. Rolling. Action. Wala mag. Ganiya pre. Adi pre, bago po kayo pagkita mo na ko dato pre. Gabi. Oy, pre, kenapa? Ayo saya coba. Pre.